Straight to the point. Karon mga higala sa pikas bahin, gumikan kay ni-deny man ang taga DPWH nga matod pa mahigala kana nakuha nga files ni Libiste, illegal na nga pagkakuha. Ha? Kay kung illegal gani nga pagkakuha ang documents, kana mga evidence, ang hitabo na bisag tinuod pa na nga dokumento. Bisag tinuod pa, but illegal siya, mahimo siyang fruit mga higala sa usa ka poisonous tree. Mao na yung doctrine diha mga sukintig paminaw. Dili siya mahimong admissible sa korte, bisag tinuod pa. Straight to the point. So mo na ilandagan nun. So ko man mga higala ning uban nga, gikuha ni Libiste na, gipugos. Nganong kinahanglan man maglayog? Kanaw ha, ang kinini ang CCTV mga higala nga nakuha nato. Ang gisulti ni Libiste, kanang pitsaha, kanang orasan, niadto siya mga higala sa DPWH, kaya nagkuha siya sa copy ni Cabral. Sa CCTV nga makuha, wala man siya maglayugay ni Cabral. Kanyo, ibaktas mga higala sa Libiste, ako ipakita mga kaigalan sa tong screen. Nakakuan siya, nakabarong siya, short sleeve nga barong. O niya pagkahuman, kanyo, naglakaw siya mga kagalaan. Kita ni sa CCTV. O dada, as Cabral nagsunod. Pagkahuman, nagkuhan na sila, naglakaw na sila ng Cabral. Istorya sila mahigala. O man na mag-away. Nga himuan man og narrative nga wa sa ebidensya. So kung atong basihan ng ebidensya, base sa CCTV, wa man naglayugay. Ikaduha, kung naglayugay, nga maglayugay pa man nga public record man na, dokumento man na, naaman as public office. So, ihatag gina nga maong mga records, kanang maong mga files. Kay doon na may katungod ang katawhan nga mahibaw, ana. Under sa atong 1987 Constitution, the rights of the people to information on matters of public concern must be recognized. Straight to the point. Constitutional rights kana sa katawhan. Nganong taguan man ni Cabral day? Nganong kinahanglan pa man ilugo ni Libiste? Kana nga klase sila yun, alkansi sila ana. Alkansi sila ana. Ngano, sa unsa man ito nga files, nganong taguan man niya? Nganong ilugon pa man ni Libiste? Ngilngig ito nga files gyud ay? Nagigitaguan? So muna mga higala nga, klarohon na to ha, ang katawhan, mura magusto nila mahigala, patay na mas Cabral, wa na mutingog, patay na. Ang mutingog, maoy silutan. Mura maon naman eh. Ato lang ning iagi kitaw katawa, kay magsakit atong dughan mahigala og naunsa naman itong nasod, naunsa naman yung kalakiha. Kaya magsultat tayo tinuod, ang atong basihanan, ang naas ay ebidensya. Muhimo mag-istorya dahil nga dito man dito sila naglayog dahil ano naman ko sa CCTV? Dito sila naglayog sa wa na CCTV. Karuhon tani ha? Dito sa opisina ng Cabral nga way CCTV? Mao ba? Mao ibut ipasabot mga sukid tig paminaw? Ngano di man kuno na ihatag ni Cabral nga public record man na? Kanang nga computer nga gamit computer man as katawhan. Kanang tanan nga naa diha, kanang opisina man as katawhan. Kay DPWH man na. Public office man na. So kanang nga narrative mahigala medyo ang gibug-aton mga kaigalaan, lisod kayong tuuhan. Pero ipugos nila mo ipatuo aron nga mahimong sad-an sa Libiste. O si Libiste na karoy imbisigaron nganong illegal nga nanguha kuno mga ebidensya. Straight to the point. Naunsa na ning kalakiha? So, ug makita nimo sa CCTV, wa gyud naglayugay. Mo nang mi-issue karon og statement sa Libiste. Atong ipakita ng statement ni Libiste mga sugid tig paminaw. Para maklaro tani pero giwit kan sa dison day. Giwit kan sa dison kanio. Akong basahon mahigala para maklaro tani mga kaigalaan. Ato lang hinahinayon ni. Matod pa din ni Libiste thanks DPWH for confirming authenticity of Cabral files. Si Libiste kuno mahigala mi pasalamat sa DPWH sa pagkonfirmar sa kamatuuran niining Cabral files. Unsa man ni nako pagbisaya ning authenticity day, na authentic siya.
tinuod, no? Nga record, tinuod nga Cabral Files. Matod pang libiste dinhi, I vehemently deny any allegations that I illegally obtained files from DPWH and also thank them for confirming the authenticity of the files that were given to me on November 4 with the approval of Secretary Vince. Period. Sa Binisaya pa mahigala, hugot kong gipanghimakak ang bisan unsang aligasyon nga illegal kong nakuha ang mga file gikan sa DPWH o nagapasalamat usab ko nila sa pagkumpirmar sa pagkatinuod sa mga file nga gihatag kanako natong September 4 uban sa pag-uyon ni Secretary Vince. Matod pa, dugang statement ingon siya, the timing of the DPWH saying this now about an event months ago is suspect and only raises questions on why DPWH doesn't just release all the files if there's nothing to be hide. Straight to the point. If there's nothing to hide. Sa Binisaya pamahigala, kining ang timing. Kining timing sa DPWH pag-ingon, pagsulti, mahitungod ining mga panghitabo sa milabayng mga buwan na usa ka katingalahan. Makapahingawa, makapatingala og nagapahimutang mahigala og mga daghang pangutana kung anong dili na lang ipagawa sa DPWH ang tanang mga files kung wa man sila gitago. Straight to the point. Sakto ning kang libiste nga pamahayag. Nganong tago-taguan pa man, nganong mag-ilog pa man day. Nganong kinahanglan pa man maglayugay. Kay ilang narrative karon nanguha sa libiste dito illegal nga pagkakuha sa dokumento. Nganong illegal man pagkakuha sa dokumento nga public records man na. Kinahanglan man gyud ang ipagawas DPWH. Nganong ila mamang taguan? So mo nag-ingon mahigala ni Kuan, ni Libiste sa iyang statement, kining timing sa DPWH pag-ingon, pagsulti, sa mga panghitabo sa pipila kabuan na ang milabay. Mao ni mga higalay makapahingawa, makapasuspitsa, ngano nga ila kining og daghang mga pangutana kung ngano nga di na lang nila i-release, di na lang nila ihatag ang mga files kung wa man gani sila gitaguan. Straight to the point. Kung wa mo gitaguan taga DPWH, ihatag na. Simple naman na day. Ihatag. Kaya ang katawhan dunay katungod nga masayod ana. Balikon ko Article 3 sa atong 1987 Constitution mahigala. Nagbutyag yun nga ang katungod sa katawhan, the rights of the people to information on matters of public concern must be recognized. Straight to the point. Kana matters of public concern na, kwartas katawhan na. Ano di man i-release? Unya karon ang mudiman mahigala nga i-release mo pa isadan? Naunsa naman ning kalakiha mahigala. Sige pataani. Yagi ta ni katawa ha kay murag stress ta ining kalakiha. Ikaduha, ingon sa, I respectfully urge the DPWH and Congress to focus on supporting the admin's campaign to investigate alleged corruption in DPWH, including by the likes of Congressman Cardiola, whose family, as I just posted, also got a flood control subcontract from Secretary Vince. Kuha flag 11.5 billion NCC project. Secretary Vince and Ari Perez also met with Congressman Cardiola outside the office this year. Straight to the point. Giwit kan sa Secretary Vince naman sa day kasong draft ni Secretary Vince dison da ipon mga higala. Straight to the point. Gaatubang man sa day kaso day nga kasong korupsyon day ipon mga kagalaan Secretary Vince. Wa ta masayod ani mga higala o wa ni masulting libistiron. Doon na di ay po'y kaso. Atong gi-check mahigala na aday po. Gibisigaran day po si Vince Dison. Kaso ni mga higala sa kininiang NCC.
Uy, naunsa ba din kalakiha kadaghan ba di ining nakadaiyang man yung mga kasuha di ay? No? Okay, mismo de Secretary Vince Dizon nag-atubang sa day kaso mga kigilaan kay kini si Secretary Vince Dizon mahitungod ni sa New Clark Kwanday, New Clark Sports Hub. 11 billion ang kantidad. Dito Starlock da ini mga higala. Straight to the point. May kaso sa di ay taon po, ha? Aguroy. Ato tiwaso na. Ingon diri ang mahigala ni Libiste. I understand that many politicians and contractors under investigation may be upset that I am sharing evidence that can aid in legislations. Matod pa niya, nasabtan ko nga daghang mga politiko, mga kongresista nga ginaimbisigaran, mahimong masuko tungod kay akong gipaambit ang mga ebidensya nga makatabang sa investigasyon. And I ask that the investigators disclose their connections with people under investigation given my published partial findings on their links to contractors. Agaroy. Mao ni mahigalay kuan. Gibutyag mga higala karon ni Libiste. Gamatod pa niya mahigala akong gihangyo nga ipadayag sa mga investigador ang ilang mga koneksyon sa mga taong ginaimbestigaran base sa akong gipublikar nga mga bahin nga kaplagan mahitungod sa ilang mga koneksyon sa mga kongresista. Kay kini Vince Dizon na nag-imbestigar og usa ka congressman apil sa investigation nga iya pong gikakontrata di sa iya pong kumpanya. Kasi pag-usanay nagbaho ni kalaki haron. Abi nako may higala gipulis Dizon ni bunuan nga okay ra ba? Naamo sa iya sa di ay mga higala. Naay kaso ni gimbisigaran din sa ombudsman mga sukid tig paminaw kay dunay controversial Southeast Asian Games kining basis sa Conversion and Development Authority og ang iyang president and CEO si Vince Dizon nagatubang kini reklamo nga graft and malversation gumikan sa 11 billion New Clark Sports Hub dito sa Kapas Tarlac nga diin gigamit gani ni as facility, quarantine facility mahigala atol sa pandemic. Straight to the point. Na-issue dahil posbihin sa aning kalakiha. Ang nagkiha niya katong Citizens Crime Watch Association. Pinaagi sa ilang presidente nga si Jigo Magpantay, may file ini mong kaso ngadto sa buhatan sa ombudsman. Straight to the point. Atong tiwasog isgot ni mahigala. Medyo lisod sabihin sa aning kalakiha dahil ka naman po iyang bagahe dahil sad. Paita din ang kalakiha. Sige, atong isgutag dugang ni unya mahigalan dugang pa mga issues o mga reports o dugang pa mga isgutanan unya sa pagbalik mga sukid tig paminos.